Uy, last ball kurog. Patay na ni Ron. Siguro nga masulod mo na. Kay maimo akong anak. Patay na. Kanya, ako na po. Patay. Uy, kalaban niya. Wala pa. Taon-taon pa siguro ni. Practice ako. Kusuga mo burak ni mo, oy. Naman na, basta si April bata. May lagnay tao di aron bay. Dugay na ni wa kahung akong tirada ba. Aduon ako dito be. Boss, Patay na ikalaban. Patay si Itan Sukal. dahil tirador niya. Nagpaabot sa imo ha ba? Murag wala ka na eskwela ba? Sabado man ron, wa man ay klase. Nag-uniform man lagi ka. Uniform para butan tanawon ba. Ali na. Ay, ikaw na ibog sa anak, no? Hala, di ba ako itong papang dyan na? Oh, ano man? Ulaban ka sa kuha? Nakauli na day ka? Oh, dugay na. Pagdula na mo, dugaya oy. Kol, pilahin man ta. Kol, pilahin ta ba? Umudaw ka sa kuha, pwede di mo ilagat kong anak. Ilaag? Oh, ilaag di mo. Kung mapili ko. Magbulag mo sa kong anak. Dong, ipile. Uy, ipal daw. Ay, Partida ikaw, burak. sukal ta, sukal. Sige, sukal. Ako yaawang bata, oy. Sulod man, bay. Kanya, musukol pa ka. Sige, tira pa. Watch and learn. Not good. Yate ka. Tikasan mo kay ka. Ay, sos, sipya ka. Be, ako na po'y tira, be. Patay na ni Ron. Tanawa, ha? Nya, sukol pa ka? Tira na, hutatanan. Ako sa pay answer. Yes, last ball. Uy, last ball kurog. Patay na ni Ron. Siguro nga masulod mo na. Kay maimo akong anak. Patay na. Kanya, ako na po. Tirahin na. Kusga. Patay. Naunay.